Good morning sa inyong tanan mga boss. Kamusta inyong panagat diha? Diri medyo okay ra pod. Karon di na ta maglangan magsugbata. Tara, bunal na. Karon mga boss kay sa sige na maglakaw-lakaw gani pangumpra og mga kamaayuhan, nakakita mi aning portable nga sugbahanan o kay trip man pud mo magsugba-sugba karong Domingo ha. Tara, sulayan tani kung lig-on ba. Mauday na to mga sugbahon mga boss, nukos nga gagmay o pork belly. Unya simplihan ra nato atong pagtirada aning pork belly nato. Seasoning gikan Japan, more on pepper lang na siya. Unya magbutang po og lemon dere, nya tansya-tansya lang gud siguro mga 5 ka buok, sakto na siguro na. Unya taod-taod na magbutang pud ta og gamay na asin, magbutang pud ta og gamay nga toyo. Unya set aside lang nato na, siguro marinate ag mga bisag mga 30 minutes lang. Pero mas maayo jud kung madugay nato ni og marinate, siguro mga overnight, 2 hours, 3 hours mas lami na siya kay kapit jud kayo ang ang mga ingredients. Pero kami kay dinaliay naman niya, dusla na. So okay na siya. Magdaog gyud gyapon na sa sawsawan. Diya na part, kumot-kumot lang ninyo mura lang ng laba, lamutakan ninyo sa inyong kamot, nya padaplin lang kay para masugdan pod nato ang nukos. Bali gagmay ri ang amo ang gipili kay mas trip jud na mo na kay mas lami para sa mua. Nya same lang butang ta og kaning seasoning. Unya butang putag gamay na asin, tapos dungagan lang nato og gamay nga toyo og suka. Mura lang siya adobo, di ba? Pero pites pugay naglasa jud. Butang nang tag gamay suka para napoy lasa-lasa gamay as lumaslom siya gamay. Pagkauman diya mga boss kay same lang sa baboy na to ganiya, lamuta ka lang sa gamit kamot kay para mas mapantay jud og ma-sure nato nga nabutangan jud tanan tanan parts sa nukos nato og sa tong baboy, pati kibot butangan jud na dapat. Unya pag gumana na kay set aside lang maghaling sa taninyo para mapaspas pod. Nya karon kay gamit na namo tong napalit na mo na portable nga sugbahanan. Medyo lalom day ang butangan ng uling mga boss mo nang gidungagan na mo yuta sa baba para di po din na kadugay maluto ang ato ang mga sugbahonon. Pero goods pod biya kay imagine tag 250 lang ata siya nga napalit na mo sa uyang gurin. Pero kay mga pila kagamitan pod ni siguro mga lampas pulo pod. So mao na natanan nga mo ang baboy nya sabay-sabay na nato ni ato ang nuko sa kilid kay para close pod sila ba. Nya lahi pa yato mga boss, lami jud ni nga iping ning sugba-sugba sa Domingo ba. Tunguna udtong tutok o buntag sayo gani, lami jud kayo magsugba-sugba habang naay tanduay diya sa kilid tong bata-bata pa ta. Magabian na lag ininom, sinugba, nami jud kay tripping. Karon kay medyo idara naman ta, sugba-sugba na lang nya partneran lang og mga Imelda nga kanta, mga asin, mga air supply. Diba? Kay relax naman ta karon, trabaho naman. Nya karon sa makita ninyo medyo okay jud ang pagkasugba nato. Taod-taod din ako na ginabali mga boss, pero di jud din na nakasunog. Diba? Kapa pugayo. Yang nga tuwa ding nukos mga boss kay gagmay man na dali ra kay na maluto jud, pero kay trip jud namo sa pagkaon no kanang medyo malasado gud gamay kanang pagkaon nimo medyo juicy pa sa baba ba. Mao nang di po kayo na ingon nga gi-overcook jud namo. Malasado lang jud siya para lami jud kay pag-abot sa baba. Unya ang ato ang karne medyo nasunog jud ang gamay sa kilid pero laban lang. Mahilis ra gyud sa tiyan. Karon gipaspasan na jud nato nagpaypay di kay medyo dusla na jud kayo buhat patag sawsawan hiwa-hiwaon pa nato ni mao nang kapakapaan nato. Karon na nato sa pinaka-exciting na part sa pagsugba ang paghiwa kay diya na part makakawat-kawat jud ta mga karne para kaunon. Pitik-pitikan gamay ba? Di ba? Gamay kay gusto mo sugba pero tanan gusto mo hiwa. Unya karon mo na din tanan natong mga gipang andam na pagkaon mga boss na atay karne,
natay nukos nga gi-half cook lang nato. Nya natay lato o guso o natay pipino. Nya syempre sausawan nato dira, simple lang. Bombay, ahos, kamatis og sili nya suka. Nya tara unta napod mo inyuha dira habang gatan-aw. Sabay-sabay na taninyo mga on mga boss. Tara, let's go. Ya, malahi data ninyo mga boss no kanang pag-usap-usap da sound effects ang na para medyo mas makatakam paminawon ba. Lahi na jud atong mga computer karon di ba kay hasta na jud kanindot pati kana ma-edit naman. Tara unta mag-enjoy pod mo sa inyong gipangkaon dira. Boss, gusto na ko ni i-take na time para magpasalamat sa inyo ang tanan kay taud-taud jud mi wala naka-upload but still napay naga-subscribe gyapon sa moa, naga-follow. Thank you kay sa inyo tanan. Unta i-follow pud mi ninyo sa Facebook page namo ug sa profile ibang butang nako ang link sa baba. Nya karon i-try jud na mo ang best nga sige na mig-upload. Nalang jud gyud si kaso last time, nalay mga na hospital, nya na kailangan na si kansohon. Pero again, thank you kay sa inyo tanan jud. Unya about sa pagkaon day no kay hasta jung kalamia sa baboy nato. Sakto kay pagkasugba kay di jud siya nanakasunog. Unya di pud siya gahi nga baboy among na palit nya lami pud jud ang sausawan. Unya ang nukos namo hasta jung kalami kay kana lagi malasado nya bata pa siya nga nukos. Nya karon kay di nato pagsugba so hasta jung lamia kanang sa baba jud nimo mabungkag. Nya napay mga seaweeds na to hasta yung lamia nya halang din na sausawan. Kunya after dayani mga boss plano na mo sunod vlog na mo kay siguro maglaag-laag na pud migbalik rides sa ta sa mga gusto mo sabay dira or mga naigrupo na gusto mi ubanon ang punon basig pwede lang mo PM baka naman 'di ba sabay-sabay ta magtinabangay ta ninyo mga laglaag ta lami ta tripping ta ninyo sa sapa 'di ba nang dituatan ninyo magluto-luto camping tanaw na to unsay pwede kapaon dito 'di ba basin day makita tag bagong amigo ani sa sige na tog vlog 'di ba unya unta suportaan gyapon mi ninyo sa mga moabutay nga video nato mga boss thank you kasi inyo tanan padayon na lang yung tanaw enjoy lang mo thank you.
Unya mga boss, medyo busog-busog na jud mi ani. Pero nagpadaplin pod mi gnocos o baboy para sa among mga kauban sa balay. But still, wag gyapon namo nahurot ni sa akong partner ang among gihanda diri. Daghan jud kayo siya. Pero asa yung busugan na. So, unya na pod nino, kisa naman na pugso nato. So, ato na ni padaplin para sa to mga kauban sa balay. Unya, basin, pag may mga makita na to sa gawas na gipanggutom nga igsuon nato sa kalsada, di ato na lang pong tagaan, di ba? Kisa malabay ang pagkaon, sayang pod.